Good morning. Ang nangitim yung mukha ko. Pumunta kasi kami ng dagat nung Sabado. Mainit. Namukot mi. So, ito akong naong ron. So, vlog natin ngayon is yung update sa manok. Ako nakuha ganina akong kuan. Akong gi-incubate. Muna incubator ako. Kanang styrofoam. Muna akong gimong nga incubator. So nanay nasulod ya ron nga unom lang kabukitlog. So namiso siya. Wano ka video he. So pagit-on mo sa akong incubator Incubator kay. Muna siya. Buthigot rin siya akong incubator. Buthigot. O pa na ako kalimpyo he. Daghang pang bayanan. Dili na ako ibutang. Ya kini mabaw balihonon ni siya niod to na wala siya. Simple na siya na akong incubator. Simple lang na incubator. Ugaw pa kayong sakop. Ipyuhanan pa. Ang itlog dire muni unom kabuk itlog. Muna siya na awahig butang god. Awahay man siya butang. So tayo balik sa ato sa higot So ako na nahigot. So atong tuon na akong kuan butangan akong pinsa. So atong tuon ito man ako ito ibutang. Wala ko butang og wala na ako kabutang og kanang suga. Ilayo man wala extension wire. So tugnaw siya. So nandiyan ni mamatay nga piso. Tanong-tanaw na to. Andre akong piso no kay. Ganina lang ako akong gilansad. Ang manok na koy. Ang puti. Mixed breed na. Rhode Island Red. So Andre. Ako sang giipon. Ako na sa nang giipon sila. So muni siya ang primero na kong kuan. Niya. Unom nagbuk ang upat dito akong gibalhin nga ri. Ako giipon na lang. Muna ang uban gagmay pa upat nagbuk ang uban ang unom dagko na. So muni akong gitransfer ganina. Dire. Akong gilansad. Muni akong gilansad rin ang mga manok. Tracy lakbok. Tracy lakbok. Nahurot ng feeds. Ako na gamay nga feeds eh. Bikas ako dagko na. Wala na kabutangin ako kuwan. Wala na kabutangi og suga. Asan yung mga dago-dago? Asan yung butang suga? So naanad lang sila. O dali lang sila magkasakit. Sa gagmay pa na ako nang namatian gid siya. So kana lang sila mo naka-survive. So way tayo nagpiso. Note down sila feeds, tuktukon. So butanganan na sila. So mura na update. Mura na update na ko sa akong kuan. Sa akong mga piso ako lang gitabunag mga kuan mga sin o kanang mantil o sako. So na wala siya mauwan na siya diya pero di siya mabasan sakop. Kay namay takob. Dagko na. Hapit na mo buwan. So muna atong update. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube o pag-follow sa akong Facebook.
comment and share sad mo aron daghang makakita. So bye bye.